Niadtong ikawalong adlaw sa Hulyo 2024, 17 ka individual na sakay sa usa ka Isuzu D-Max ang natanggong sa Mangitngit River, usa ka sapa sa tiilan sa Mangitngit Falls sa barangay Lower Natimawan, lungsod sa Carmen, ning probinsya sa Subo. Napulo niini ang hingpit nga naluwas, apan subok nga palandungon nga naay 7 ka kinabuhi nga nakalas niining maong trahedya. Pasado alas 6:21 sa kagabion, adlawng Lunes, Hulyo 8, 2024, nakadawat og taho ang buhatan sa Carmen Fire Station gikan ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Chief Engineer Roger Sueco kabahin sa maong insidente ug alang sa paglusad og hiniusang rescue operation ngadto sa napulo ka individual nga anaa sa peligro nga sitwasyon. Nunot niining ilang pagkatanggong sa usa ka dakong bato sa nahisgotang sapa sa barangay Lower Natimawan, lungsod sa Carmen. Ug diha dayon pinaagi sa direktiba ug pangu nga si Fire Senior Inspector Roger P. Loro, Municipal Fire Marshal, ang kabomberuhan sa Carmen Fire Station mipahigayon og swift water rescue operation. Uban ang MDRRMO Carmen ug uban pang mga pribadong individual nga anaa didto sa lugar niining maong panghitabo. Human sa pagkaluwas sa napulo ka individual gikan sa kusog nga bulog sa tubig, gidala dayon sila sa kantukong barangay hall alang usab sa stress debriefing procedure. Sumala sa datos nga natapok gikan sa kapulisan, kining puwa nga Isuzu D-Max nga adunay kinatibuk ang 17 kasakay miagi sa dalan duol niining maong sapa nga mikalit lamang og taas ang tubig tungod sa kakusog sa pag-uwan ni adtong maong hapon ug tungod sa kakusog sa baha nadala ang sakyanan sa sulog niini nga miresulta sa pagkaanod sa 7 ka biktima. Subay niini alas 7:20 sa gabi sa susamang adlaw gipahibalo pinaagi sa tawag ni Barangay Loyang Chairman Dolor Batukan nga adunay nasigpatan ang mga mananagat nga patayng lawas sa usa ka bata duol sa baybayon sa Barangay Loyang. Gikumpirmar o giila kini sa pamilya sa mga biktima. Tungod nini, ang atong kabomberuhan inubanan sa nagkadaiyang ahensya sama sa Philippine Coast Guard, PNP ug MDRRMO offices sa managsilingang mga lungsod sa Carmen, Danao, Katmon, Sugod ug Borbon. Mipahigayon sa walay hunong nga search and rescue operation sa unom pa kawala makiting mga biktima. Hulyo 9, adlawng Martes, nakit-an ang 5 sa mga biktima sa kadagatan sa Loyang, Carmen, Binungkalan, Panalipan, Katmon ug Consuelo, Camotes. Ug sa adlawng Miyerkules, Hulyo 10, nakitan usab ang ikapito ug katapusang gipangitang biktima didto sa kadagatan sa Tabugon. Ug niining adlaw usab hingpit nga gitapos ang operasyon. Giawhag usab sa Carmen Fire Station ang mga katawhan sa pag-amping ug pagpangandam kanunay sa baha o landslide ug sa pagsunod sa mga protocols sa panahon sa ting-ulan. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko, kini si FO2 Kevin Casinto.